Mao na ayuda nila. Kasayo mo guna ni gihatag. Kani may nindot. Ay, abay na ko gihatag na ni Mukol. Ning anak mong gud ka. Abtik gay ko na ka anak. Abtik na. Angkol kay. Abay na gina ko gihatag to nimo. Sus, Kol. Dawat na sigog pikas-pikas. Ang bilingon, Kol. Ihatag dayon na ako. Ay, napagduduhan na unsa. Kagit sama ni. Kaguan. Mabutan lagi ko anak niya, Kol. Sige na, Angkol. Kamen. Kamen, Angkol. Huwag mo nang dodohain yung utak mo. Ah, Angkol kay. Magdodoha pa man. Ay, ang pagdodoha, Kol. Wala gani ko gadodohang ana. Wala lagi makakita. Ayaw ka bala ka, Kol. Wala lagi makakita na ito diri. Mutaran lagi na ako na siya. Unsa? Sulit diya ni. Sige ka na, Angkol. Ambi dayon. Ambi. Ambi na. Pagdali, Angkol. Kadawato na kanya akong kamuto. Nangurog na ganit na, oh. Sige na, Angkol. Ibigay mo na ang aming ayuda. Ah! Angkol kay. Duwa-duwaan dyan na to. May pa man na itong sa una. Idiritso raghatag na to. Katong sa una, Kol. Wala ko na ngayo. Itagara tagkalit gani ato. Karon, magdoduha na manuon mo. Siya pa gani akong gibutaran ato. Inyong kandidato. Eh kitagaan lagi ko niya. Samot na karon. Kung tagaan ko ninyo, Angkol, siya gyapon akong butaran. Sige na, Angkol. Please. Mawa ka naman sa akin, Angkol. Pambayad sana ng utang ko yan. Kung bibigyan mo ko. Please. Pabagat na juga niya ako. Kaya kinahanglan juga ako kwarta ron. Ah, bati Mamili naman noon mo ron, Kol. Kung saan magkadaog sa inyong kandidato? Kung piliyon na ninyo inyong hatagan. Basin po kamuray kabut-buot, anak. Ang mga purok leader. Kanira ba mga purok leader ron? Magbuot-buot. Ipanugo na ba? Nya, ang giingon sa kandidato, way pili atong panghatagan. Mapabagong subol, mapakaraan, ug mahimo. Kontrapartido na to, atong hatagan. Nya, kamo, Kol, magbuot-buot mo. Magduwa-duwa mo hatag. Naning kamot gani na inyong kandidato para madaog siya. Kamo noon, ipambulsa noon ang inyong kwarta. Di pagyapon mo mausto sa inyong sweldo inadlaw. Kamo, yun, Kol. Mga marukoy kaayo mo. Oh, unta, ihatag na ni Mukol. Kay kapila na ko ni mo giuwat. Ako lagi pinagtabang ng kwartaha, Kol. Para sa ako, Kay pambayad din ako nag-utang. Gisaaran na ba na ako tukol. Nga bayaran na ako siya. Imo kadawat ako ulan-ulan. Naim bini magsaad ta, Kol. Kapalubi ka, ana. Naunsa. Pagsulti lang gud mo, Kol. Ug dili mo manghatag. Lain di kini magana-anak ka. Yan itadayon og hatag. Wala mo po kunin nyo nabugos. Aw kamugod. Kung di ko ninyo pilaghatag. Sa pikas lang po kumubutar. Di na ko, Kol. Kay ulaw na kaayo. Dako kay tag-ana. Nya di gyapon tatagaan. Mga pilian mo. Mauganay palito ng butante para mangdaog mo. Nya pamilion na noon ninyo. Mas maayo pag ida itong sa una. Ay kung inakol, ingana na inyong style ron. Pamiliun na ninyo. O kung dili na nga na yung style ron, Kol, ambi na be. Ambi na yun. O tawara. Di gyapon ihatag. Kay way salig na to. Hay. Mga pilian mong dagko. Mga purok leader among tak mo. Ano na ko ninyo, Kuloy? Yan ako. Naunsa na yin? Si Anggol mo ay. Nagtapilaghata ko kayo da.
Magduduwa pa na to. Pananaon ba ta? Yan, hindi tatagan. Hilom na. Ay, Noy. Gisugo day ka para manghatag og ayuda. Noy, kanang apililan ni katag akong anak, Noy. Kaya saon taman. Kinahanglan man jud kaayo niya kwarta. Nagsaad na maguni siya, Noy, sa iyang giutangan. Nga makadawat siyag ayuda, bayaran daw niya. Ani siya, Noy? Inyo biyang kandidato iyang gibutaran atong miagi. Luoy pod pa yan yung bataan, Noy. Hangyo lang jud ko ninyo, Noy. Nga pili siya hatag. Yen! Apilan daw kanila katag. Hilom na diya. Tapo na yung sipon, oh. Nagluod ako Maog yapon. Watong-watong na ta. Pagdali ba? Kanyang doon na. Hindi lagi ko Pagdali na ba? Manglakaw ni Ro. Ay, Noy. Pasensya jud kaayo ha. Dali ra mo kini mangluod akong anak ni Noy. Okay ra? Okay ra man ka, Noy. Hoy, Hin. Magulat daw sila nimo. Ay! Hala! Pulis di ay ka, Noy. Hala, sorry jud kaayo, sir. Pasensya jud kaayo, sir. Abi man ako gisugo ka para manghatag og ayuda, sir. Hala, sorry jud kaayo, sir, ha? Ingon man gud akong anak, sir. Nga manghatag daw kag ayuda. Na, sir, pasensya jud kaayo, sir. Pasensya jud kaayo, sir. Bantog ra lagi. Dili gud pampurok lider imong lawas. Hoy, Hin. Pulis man di ay ni. Ikaw yun, kapatakal ayun ka. Kapakaulaw ayun kasi. Pala pag sure dira maoy. Natawa ka ni diri. Naka-uniform. Pagdali dira. Atubangan ni diri, oh. Maulaw sad ka. Wala, sir, pasensya jud kaayo, sir, ha? Wala, parasa man ni sir. Saan sa ni sir? Maagang pamasko? Aw, unsa ba? Wala, sir. Pasensya jud kaayo, sir. Sorry jud kaayo, sir. Abi man ako tigatagag ayuda, sir. Ikaw manggod, sir, oy. Wala manggod ka nagpaila. Salamat jud ani kaayo, sir, ha? Maulaw ta. Sas ta ato nato ni. Labaw panis ayuda. Oh, nilibo. Sir, salamat jud kayo ani, sir, ha? Dako na jud kay nagtabang, sir, para sa mua. Maya ka pagkakulaw. Salamat jud kayo ani, sir. Pasensya na jud kaayo, sir. Hala, unsa man ni, sir? Lawa pa man is ayuda. Pag sure dira, sir, ba? No, sir, ulaw na kaayo. Sir kay, hala, sobra na jud kaayo ni, sir. Salamat jud dako kaayo ani, sir. Pasensya na jud kaayo ganina, sir, ha? Salamat jud kayo ani, sir, ha? Wala pa jud. Wala pa gid ka naman, sir. Ma, sakto na na. Ulaw na kaayo ni, sir. Sus, tuuman ka. Siya nang hatag. Sir, sakto na ni, sir. Basin wala na kay mabiling dira ba? Madato man sa tagadyot ani, uy. Los niños girls, miramos sa storya. Dili mo paasa may rasa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los niños girls, miramos sa storya. Dili mo paasa may rasa una-una.